So, hello guys. Correct bayot. So, karon kay magdula na pud granny bayot, no? Since wala man ta ka naka-escape ganiha, ma'am. So, karon kay unta maka-escape na ta bayot. Unta lang. Charas so mag-hard mode ta bayot. Let's go. Okay, day 1. Okay, day 1 ta day ha. Dapat maka-escape ta ni day. Okay? Okay, dapat kalma lang ta girl. Like, is this Tagalog na lang talaga. Okay, unsa ni girl? Love this house. Bait imuha na nimong balay bayot. Hindi ako nabibighanin sa iyong pamamahay. Granny? Ano kung na siya diri, I swear. Oh my gosh! What are you doing, Granny? Hey, Granny! Oh my gosh, Granny, ha? Granny? Judy sa best. Pakukahunat bayot. Grabihan ni mo. Pakukahunat, ma'am. Pero go laban. Ipaglalaban ang aking capability. Kiyo, pakukahunat, guys. Are perfect. Ay! Love it. Yes, so, ibutan natin sa ubos. Ala, love it. Nailibro diri, girl. La. Chacharis. Okay, wala si Granny. As you can see. Ay, hala, love it. Naritong. Ay! Pasabog. So, ibutang sa natin dira, girl. Kikuhaan to nato sa taas katong yung parts of the shotgun, which is kani. Naikod. Ay, love it. Pero sa kuan mata escape sa car. Imuha na Granny ka na Granny. Isoksok na sa mong capability. Hinuon kay bako man kag capability bakla. Kay walay sulod. As you can see, walay sulod. Okay. Ay. Hala na over ka bayot. Dira ra ka, ma'am. Dira ra ka, ma'am, ha. Meron akong oh my gosh, natagak girl. Inatagak siya, girl. Key place na to ni ang shotgun, which is okay. Okay, place na sana to siya diri. I love it. Kinani cutter pliers. Perfect. Like, ay! May nalaglag. Oh my gosh. Natangtang iyang kuan diyang sakyan ng gubaon. Okay, wala man siya, day. Granny? Ay, padulong. Padulong sa atisa, ay. Ga-jogging siya bayot. Adza, jogging siya, uy. Ka-jogging yung atisa, ma'am. Atisa na talo. Okay. Ay, sus. I see you na bayot. Wait lang, like legit. Okay, marag, padulong na siya. Ay, tara. Wala si Granny girl. Ay, tara. Tarang abnormal. Okay, asa siya gabotag trap. Ay, di hara mali kagabotang bayot like legit. Okay, so kani ko na to ni girl. Which is gamit kay ni siya. Okay. Oh, like legit. Ay! Okay, kailangan ta magdali. Kitira sana girl. Okay. Over. Kapaspas ba ni mo mudagan, Granny? Naka-ultra ka, Granny? Kinaama day siya, girl. I love it, ang gasoline. Finally. Finally na ang gasoline diri. Okay. Nakita na ako ang gasoline, guys. Check sa to kay na siya diri. Okay, wala ang abnormal. So, let's go. Okay, dira sa ka, girl. Okay, dira sa ka, girl. Like legit. Kitong kulang na lang nato kay kuan kanang engine and spark plug. Ay dili pa, uy, kulang pa, uy, dagan pag kulang bakla. Ay, love it. Over naman iyang balay. Uy, na para bang. Ay, tara. Ay, love it. Sige. Sunod diri day ha. Sunod diri day ha. Sunod diri day kinakoy surprise. Nakoy surprise sa imo, girl. Manang sunod nako, girl. Girl. Asa maka, Granny? Uy, nakoy surprise mo, girl. Asa maka diri bayot? Hala bayot. Oh my gosh. Asaan ka, girl? Dapat diri ta kay perfect imong postura diri, dapat perfect ka na photogenic jud ka. Diri, girl, pagdali, girl, kay limited edition ra ni. Adsa ikaw jud ang pila bayot katulog. Katulog niya. Kumatos yarn. Adsa gwapaha, oy. Ay, malaki. Ay!
Himala kay nakahuna-huna kaglabas imong dress na ko anday. Astang laguma. Okay. Mag-focus ta guys kay dapat ay let's see. Ay! Over naman ni Granny oy. Okay, love that. Of course, dira. Okay, check sa to diri kay basta na yung mga ay okay, bird seed. Hala day. Day. Parang mapapasabak tayo nga. Ala. Over man iyang balay oy, like legit. Okay. Like, alan, huy naabot. Ay! Mali. Diri tama niya. Of course, diri. Like legit. Okay, saning diri dapat. Ay, padlucky love it. Thank you. Thank you sa padlucky girl. Like love it. Okay. Ni unlock girl. Ay! Diri girl. Dapat diri ka mosulod. Pag mosulod ka gwapa ka. Oto siya ka girl. Nagtuo pa ka gwapa ka no. Nagtuo pa ka gwapa ka. Just gihilasan ko ni mga granny oy. Bayota baga. Tuo po siya gwapa siya. Kana ng aso ma'am. Suyo pa ng aso. Okay, so atong next station kay kuan diri. Which is kaning bird. Usa man iyang balay. Uy, sige man. Mura magsige na. Yang balay day siga uyog-uyog. Like legit. Okay, diri ta best. Ay, taga-apak na lang dyan ako magtingog-tingog. Like legit. Ay, tarang libro. Okay. Ay! Di dapat mag-ski. I love it. Okay. Di wala siya, girl. Okay, perfect. Ang abnormal, murag iro. Murag jog iro, girl. Paspas kimudagan. Na para bang? Eh, tara. Nai-playhouse-key. Okay, natay-playhouse-key. Nakakita ta, ha? Ay, nakitaan ko sa abnormal, die. Drop lang sana, girl. Okay, nakakita tag-playhouse-key, ha? Okay, kita tag-playhouse-key. Perfect. Okay, playhouse-key. Saan ni dari sulod? Ay, hammer na. Ditong hammer, girl. Okay, so. Lalit sugas. Nasya di girl. Di ang hammer. Kasi sulod dari. Wala. Okay. Okay, kuha na itong shotgun. Kaya ito na nga. Abrihan to ilang ano dito. Okay. Kaya ang shotgun. Okay, tara. Okay. Magpapakilig muna tayo, girl. Ito. Paspasa mo dagan sa abnormal. Ay, mara mag-iro. Granny, asa makagrara. Bayuok ka bayot. Gi, bayuok. Muna, girl. Don't try me. Chares, over naman. Over naman sa don't try me. Oy, na parang hoy. Muna, girl. Ay, kung sugdi, girl. Like, legit. Chares lang, Granny. Wow, pisa, Granny B. Adza. Gwapaha. Oy, maramag kuan. Okay. I love it. Nani akong ganahan ba? Kani tagakuan kay you know, like legit. Okay. Perfect. Third dot. Okay. Place ito ni diri, girl. Dapat dira ka day, ha? Tama ba ni ang pag-place? Tama. Alo, kinsa man ni halo? Kinsa man ni nabukog diri, girl? Tama ba akong pag-place? Daw? Apaki daw, Granny, kung tama ba ko? Feel ko mali. Tama ba? Sakto ba ko? Wait lang. Go daw. Pakita ko, Granny, sa imong kagwapa. Feel ko mayats ko diri. Murag mali mangguro. Bayot. Kumatos. Hala, pinga yang law. Hala, bayot. Hala, na pinga yang lawas, bayot. Hala, na nilatan siya. Uy, hala, luoy lang. Kay gihimog nilatan. Luya, oy, like legit. So, isa na adiri. Ay, meat. Okay, so. Okay, maragpadulong na po si Granny, no? Tama, correct. Okay, correct. Daw. Gidaw, day. I-try. Pakita ako sa imong kuan, lava walk. Daw.
Lava walk, adza. Adza, ay! Bungkag siya, uy. Like, ganahan ko, ani, I love it. Love it. Okay, sa siyang ipang ano. Okay, sa mga anek-anek girl. Hala, hala. Okay. Okay, so diri na po ni next station. Okay, next station dira granny ha, dapat dira na pa ka granny. Okay, ang meat. Hala, hala na ice iyang lawas bayot nahimo siya Elsa. Hala, uy, naunsa man yung lawasa, uy. Love it. Okay. Go bayot kay maghimo tag ice candy day. Ice candy lang sa bayot. Ice candy for sale. Himo siya ice candy, uy. Looy lang kay nahimog ice candy, like legit. Love it. Ganahan ko ano ay. Feel ko ma-freeze po ito yung Mother Earth. Okay, so ang next, ay wala na. Okay, maura to girl. Okay, as you can see. Yeah. Ay! Bungkag siya girl. Ay! Nabungkag yung Mother Earth. Layawa. Hala, bugo. Hala. Abnormal, dapat hindi na ako tutumban. Hala, pasabog. Ay, natumban ako girl, naunay ko day. Na-suicide ko, madam. Then na-suicide ta day, hala bayot, like legit. Like naunay ko sa akong gikuan. Okay, so tara. Okay, dapat dira. Eh, asa maka granny? Ay! Da adza frozen. Hala, mura jud na kumatos. Tabangi girl. Tabangi. Nakumatos siya, ma'am, like legit. Kiwalay handle diri. Okay, teddy bear ang nadira bakla. Okay, teddy bear. Ay! Gwapaha, oy, mura magkuan. Ay, skin. Lumasyag na. Ay, skin di yarn. Na skin di siya, oy, luoy lang. Arang engine girl, nakita na nako. Ay, bogo. Okay, nakita na akong engine. Okay, so, another round 2. Dili granny, Araday. Bayat, anli ice candy for sale ta karon, ma'am. Adza, mura jug snowman, adza. Kupaha, oy, pang paswerte ba niyo pang pamalas? Diyos ko, rohin mo granny. Statwa yarn. Bayo, hala, putol ulo. Hala, bayo, tabangi. Tabangi yung granny. Okay. Grabe ka natin, ha? Feel ko 30 seconds naman to. Okay, dapat diri siya. Okay, granny na ko diri, granny. Mag-uyog ko, ha? Dapat dirita. Dapat dirita bayot kay para nindot iyang pag-agi. Like, bayot, ice candy for sale. Adza, ice candy ta karon, ma'am. So, okay. Natay balik ang ice candy karon for sale. Like legit. Ako kaya ni ikon siyang ano no Mother Earth. Kita ara ni siya der. Okay. Okay, playhouse. Pahulayin sa to si granny girl kay marag na overdose na siya, ma'am. Okay, let's go. Okay, playhouse. Like, unlock, girl. Like, i-unlock. Ay! Pasabog ka, ay. Wait lang, ha, kay marag padulong siya diri. Tara. Ano ra na, miyam? Asa tong engine gani, no? Asa ganitong engine? Dire granny on natagak dire granny mga lalaki dire granny. Bayot kumatos. Adza. Ay, ko paha oy, mura mag lady guard, chares. Okay, ang engine, asa man ganito engine? Ang engine girl nawala. Ay, okay, crank wheel, perfect. Nawalang engine, ito to na ko nakitaan. Okay, ang engine. Engine. Ay, bapaha oy. Bayot bungkag siya, ma'am. Kiko na ni girl. Okay, so ang engine na itong ginapangita karon. Itong awesome itong engine. Alalala, maragpadulong siya dari girl. Oh, ara oh. Oh, bayot, ice candy for sale. Anli ice candy ta karon, ma'am. Gitorture ko ni magani ha, bayot na. Dira sana girl. Okay.
So, di ba, like, legit. Like, si Granny ay napapalaban. Okay? So, Bayot, napapalaban siya ngayon, ma'am, kasi wag niya akong susubukan. Gusto pa dyan siya kuan diri setting spray. Ara, Granny, oh. Oh, freeze only setting spray. Asa ka, girl? Ali, girl. Oh, ara, oh, tara. Girl. Napajud, girl. Lolo. Di, asa ka dito. Dito, ma'am. Dito. Doon ka sa far away. Halo. Over naman ka, dayo na, para bang. Over naman sa pagsunod, ha? Okay, so. Ay! Lamarag ako'y maunay. Chares! Okay, ang engine, girl. So, asang engine? Let's see. Let's sugas. Okay, nawalang engine. Ay, tara. Marag padulong siya diri. Girl, asa ka, girl? Ay! Girl, asa ka, Vayot? Like diri, ma'am. Girl, ara, girl. Ali, girl. Ali, girl. Ay, girly. Girly, wag mo na, girly. Over naman si girly. Uy, over naman yan, girly. Uy. Like, napapalaban talaga tayo ngayon. Ay! Over, kumatos. Okay, so i-place na to ning kuan, girl. Kaning engine, kay which is a car man ta mo escape now. Ay, kailangan pa wrench. Okay, so kailangan pa wrench. Ay! Pakikipaglaro ang matanda. Okay, wrench atong kulang, girl. Then, okay, so na naman dira, girl. Ay, perfect na ng hammer, na napod ang pliers. So, of course. So, dapat i-check sa na to ang task before tamato sa spider. Which is sa katong iyang inahan na. Ano, gang? Bayot. Ay, skin. Ay! Bogs. Ayun ang sinapit ni bakla. Ayun. Muna lagi, Granny. Di lagi magpatakag pandisco, Granny, ha? Lesson learned na ni mo, girl. Ay, naabot yung ulo diri, hala. Pasabog. Gwapahan, Granny. Ay, maramag kuan. Ay, gwapaha, oy. So, atong kulang kay kani, which is kaning pliers, ay, cutting chain, di ay, chain cutter. Hala. Hala, girl. Girl. Kalma, girl. Ako lang to. Bayot. Ay, skin dita karon, ma'am. Di lagi magpatakag pandisco, no. Lagi patagag pandisco, Granny. Magpataka, magkag pandisco, bayot mo ng resulta, bayot. Like Calvario. Okay, so. Okay, wait lang, kay murag padulong siya, girl. Ay! Alam murag, Granny, nararamdaman kita, Granny. Hala, kaya iya sa tigulang. Hala, legit. Ay! Tara. Okay, legit. So, legit, girl. Ara, tara. Harap-harapan na to, Granny. Harap-harapan, Granny. Ara, go. Bayot, ay skin deep for silta karon, ma'am. Bayot. So, ay skin deep for silta karon, girl, ha? Okay, dira sa ta, girl. Pahulay sa girl, kay marag na lustred na ka. Okay, so i-place na to ni. Okay, of course. Okay. Perfect. Trang range. Ay, pagdali, girl. Padulong si Granny. Hala, bayuta ba, hala? Buto siya, oy. Over ka, Granny, ay, hala. Over naman yan sa pagiging liberty. Okay, na tayo range, of course. Okay, so let's go. Dahan-dahan lang. Ah, sana all. Okay, so, ay, Karki, love it. Perfect, love it. Natay Karki, girl. Ay, hala. Okay, sa mga naog na ta, girl. Go, so, Granny, dili magpatakag pandisco, Granny, ha? Okay, pakilig moment, Granny. Granny, alisa dire, Granny, kaya ako surprise ni mo, Granny. Diba, ga-crave kag ice candy, ara, oh. Ice candy Persil. Bayot, ayon.
Ayan, naging ice candy. Ayan. Naging ice candy siya, T, like legit. Diba, like legit. Ayan, granny. Sana all ice candy, sana all. Okay, after that, isa tong, ano to? Tara. Okay. So, manhi man dyan na siya diri, no, is, no, so, diri na ito na ibutang bayot. So, advance ta, ma'am, dira. Dira ta, granny, ha? Awa, ha? Awa, tara. Granny, pagdali diri, granny, kay mahutdan ka, day. Ayon. Ayon. Ay! Ayon ang sinapit ng baklang iyan. Ayon. Ang sinapit ni Granny ay magiging kalbaryo talaga. Lolo. Ay. Overplay. Ha? Unsa to? Gosh. Wala, dapat ikaw magpapatay, day. Okay. Ayun ang sinapit. Sinapit girl, ayun. Okay. Ay! Ganda yarn. Ganda ka, nak. Lala. Kumatos. Naunay. Gaba. Wala, gid lagi mag-una-una, granny, ha. Kumatos ka, day. Bayot. Naunay siya, ma'am. Like legit. Pataka magpandisco mo, nagbayot. Lagi magpatakag pandisco, ma'am. Okay, so, slice na nato ni siya, girl. Ay, ano to? Ay, spark plug. Ayun. So, battery na natong kulang, girl. Okay, itong kulang kay battery na lang. Yaw. Ayun. Holol. Oh my gosh. Doing 4 days na lang. Legit. Ayun. Okay, guys, hindi ako magpapatay as in. Mag-careful na ta, girl, kay, you know, bawal tayong matega bangs. Okay, so, be careful ta karon, girl. Ayun. Okay, money man na siya diri, girl. You know, okay, nang ba ka nagbiga, katulad ba ka nag-capability, you know. Dire, granny, kay gusto ka ma-ice candy ka. Ayun. Naging ice candy na naman siya. Ayun, nabungkag ang bayot. Okay, so mag-take advance. Okay, mag-take advance ta, girl, diri. Okay, let's go. Ayun ang sinapit ni Granny. Ayun, hala ang spark plug. Ay, wait lang. Okay, so, ano gang? Ay! Okay, perfect. Okay, love it. Ay! Hala, hindi ka naging ice candy. Grabe. Ayun, naging ice candy. Ayun, naging ice candy. Ayun. Kakadisco mo yan kasi, girl. Lutang na lutang ka kasi sa mga ginagawa ko. Okay? Cut natin siya, girl. Cut na siya, girl. Bisag dito, dira mo escape. So, magtagad ta niya, girls, na mo-respawn siya bayot. Ay, no, right na active kanya siya bayot as in. Okay, dapat dire. Ay, hala, ugos. Marag makataka siya, dira. Pero okay na, guys. Like, legit. May ilhan drama na kinay mag-aso-aso. Ay, pasado siya. Ay, wait lang. Ay, pasado ang bakla. Pasado sa board exam. Ayun. Ay, pasado siya, girl. Pasado ka tonight, knock. Tonight, knock. Pasado ka ngayon, knock. Pero ngayon hindi ka na pasado ngayon, T. Like, legit. Tara, girl. Let's go, girl. Bardagulan, girl. Tara, girl. Ara, girl. Girly. Pasabog. Pak. Pasabog, knock. Pasabog ka today, knock. Love it. Okay. Diyan ka lang, knock. Diba? Like, over ka, granny, ay. Kabalo man ko, granny, na di kakapil din ako, granny. Chares! Okay, spark plug. Wala, kulang na kong battery. Okay, battery na lang, girl. Hala, guys, battery na lang, guys. Like, asang battery? Cute lang, B. Ayun. Ay! Tumatawa pa siya, grabe, legit.
Itay arar. Ayon na si Miss Atisa. Ayon. Atisa. Ayon. Ayon, girl. Mabobulo ka dyan, girl, sa balaak. Ay. Kinagpapagas muna tayo, ti. Ayon. Perfect. Love it. Sa'yo na yan, nak. Uy, ginagawang anak si Granny. Grabe, wati anak ni inanang nawo nga bayot. Granny? Puwan na ka, Granny, ha? Kanang, mura ka grong turn. So, atong kulang kay battery, which is marag na dito sa iskuan sa spider. I think, so parang mapapasabak tayo ngayon. Okay, let's go. Ay, kulang pa man day ni. Kulang isa. Ay, ugobs. Wait lang. Dili na lang tamo agi, girl. Okay? Wala murag ganahan ko itong dalawang to na kung kuan, girl, itong freeze. Ipa-freeze na to sa mama niya. Ay, tara, ang shotgun, love it. Kinay bala diri. Wala man lang bala diri, Granny. Grabe naman yung Granny, oy. Ayon. Ayon ang sinapit ni Granny. Okay? Wala may bala. Ayon, walang bala. Ayon, girl, walang bala, girl, like legit. Wala asa kung kuan, wait lang. Wait lang, nawala akong ano. Wait lang, nawala akong ano, ti. Ay! Nagbilin pa siyang trap. Grabe na ka na talaga, guy. Ay, where are you, day? Tagad lang, day. Tagad lang, girl. Ara, girl, oh. Ara na, ibala da isa. Para judi sa imuha, girl. Okay, bakla. Let's go. Ano ta? G? Okay, so guys, babarilin na natin ang siraulo. Chares. Dapat diri kita mag-sight. No, pwede ba? Ay, ang tagal naman yan. Na para banghoy. Hala ka, dugay. Gusto ka matigididing ka, Granny? Tara. Tigididing bayot. Tigididing. Abnormal man kagaliwat bayot man ng tigididing ka, day. Like, legit. Asa man ka ni agibet, like, wala ka na igo ni Monterap. Like, immune ka, legit. Over naman sa pagiging immune, day. Uy, na para bang. Okay, so. Ay. Huwag diri siya mag-respawn, I think. Idirap nito na, dira bayot. Then, mag-wait sa. Okay, so, Granny, mag-wait ko ni mo, Granny, ha? Hey, Granny, asa naman ka, day? Okay, may ilan na day kini mag-aso-aso, girl. For example, mga nana, oh. Ha? Ay. Ayon. Wa man siya, day. Ay, dapat na kiling-kiling like that. Ay. Ara, day. Day na ilaki diri, day. Ayon. Tara. Ayon. Ayon ang sinapit sa bakla. Ayon. Ayon, basag ang bakla, naging ano. So, mas bet na ko ni siya, girl, kay murag. Ay, tara. Okay, sa dira sana, girl. Ay, over. Kuha to na tong ani. Okay, kuha na to ni girl, like legit. Ng spider K. Like legit. So, asa man kabayot, balik 3, ma'am. Natagak imong kamot, girl. Ay, kugsog di Granny. Ayon. Ayon, naging ice candy ang bakla. So, kana. Okay, so, ang next na to kanon kay. Ay! Granny, hello, day. Nakoy pasabog, day. Before ko muhawa diri, girl, dapat natay pasabog bakla. Like, legit. Ito, araw. Ay, Granny, asa na makabayot? Pakita na din, day. Para maka-discount ka, ma'am. Okay, i-place ito dira, girl. Which is naman siya dira, ma'am. Okay, so, ana, ha? Ayon. Ayon ang sinapit. Ay! Pumotok, charis. Pumotok! Ay, perfect. I-try daw na to kay basta ma-freeze iyang Mother Earth. Ita-try natin, girl, if madutlan ba yung Mother Earth ani day. Okay, so, Okay, try na to, girl, kung madutlan ba yung Mother Earth. Kung madutlan yung Mother Earth, hindi maayo. Hala, ugobs, wala.
Oh, gobs na bayot. Okay, so itry. Itatry natin. Itatry natin, girl, kung ano ang ano dito. Ano ang ganap. Okay, walay sulod. Okay, walay sulod, girl. Wait lang ha, dapat dirita magpakita ta niya. Ayun, parang nakikita ko na, girl. Ay, libat. Ay, hala, hala. Gidedmara niya, girl. Gidedmara niya, day. Ayun. Bayot, gidedmara niya, girl. Like, legit. Okay, so, gidedmara man niya, girl. So, you know. Ay! Over naman niya ang babae na yan, oy. So, kay gidedmara niya, no? Okay, okay, okay. Yarang gitumban, girl. So, which is, di siya madutlan ato, ma'am. Ay! Sana all magandang dilag. Sana all maganda. Kinawala, nawala. Kinawala, girl. Wait lang, ha. Sino na, diri? Ay! Oh my gosh. Okay, walay sulod. Let's go, walay sulod. Walay sulod. Okay, unya nata dira, girl. Okay, which is diri sa ta. Walay sulod, girl. Deadma, gidedma ra niya, girl. Okay, gidedma ra niya, girl. Deadma sa basher. Okay. Okay, let's go. Sikat si marag nakadungog si granny ato. Marag nakadungog dyan siya, girl. Hala, ang kuan, doy. Ay, naapay kuan. Dun sa taas. Asa tong K? Ito na akong gilabay. Marag diri mangguro to. I think 3. 3 ba? Adza, malayang na do si granny. Okay, wala ni makuha niya. Adza. Sana all na lang si granny. Ay, napa granny ang shotgun, granny. Gato, kag wala ko shotgun rin, granny. Okay, wala siya, girl. Okay, so, dira sana, die. Okay, dira, die. Nabilin niya siya, girl. Abi man akong madutlan siya itong kuan, uy. Hindi siya madutlan, as in, like pasabog siya. Like, girl, di siya madutlan, girl, like legit. Ay, hello, over naman to, uy. Okay, okay. Okay, si Morag. Feel na ko na siya. Feel na ko, Morag na siya diri. Okay, wala siya, girl. Morag feel na ko, day. Morag na siya diri, day. Tara. Tara siya, day, ha. Nakita na to siya, girl. Okay. Tako, ano niya, battery na unta ni, oy. Like, legit. Okay, unta, battery na ni siya. Ay, let's see. Way pulos. Way pulos, girl. Okay, so walay pulos atong nakuha, no? So, diri na po ta, day. Magira na po ta, diri, day. Okay. Okay, so, okay. Okay, no, magira na po ta, no? Okay, magira na po ta, girl. Like, legit. Feel ko 1 na ni. Feel ko, guys, marag 1 na ni, guys. Unta, di ko mabuto. Lord, unta, di ko mabuto, Lord. Di ba? Love it. Ano ba? Thank you, Lord. Ay, hala. Dapat siradaan pa di, ay. Okay, so before ta mag-ano, dapat siradaan sa nato, girl. Ay, hala. Ay! Over naman yung babae na yan, girl. Over na talaga, girl. Wait lang, kay basta morag na pa man, guro, diril. Ay, wala na, ti. Na-open ang sesame. Okay, so. Okay, love. Bugo. Okay, abrihan sa natong balik. Sinapa diri. Okay. Okay, let's go. Like, oh my gosh. Tara na siya dira, girl. So, kasi tara siya, oh. Okay, padulong na siya. Padulong na siya dira. Okay? Okay, padulong na siya dira, girl. Okay, so, yeah. Okay, girl, kay marag nararamdaman ko na si Granity. Ay! Love it ang safe key. Like, is this legit? Ta, battery na unta ni, oy.
Na let's see. Na uy, asa di ang battery? Feel ko hala pangitaon ako ang kuan. Akong pangitaon kay katong kuan Spider K. Kato na lang akong pag-asa. Feel ko mauna lang to akong pag-asa jud. Spider K. Asa di ang Spider K? Wala diri. Wala po diri girl. Wala po dirang Spider K. Lang asa ding Spider K? Ay hala na ay Ed. Na Spider asa di ay. Ay murag na sa taas. I think. Ay. Ano murag na sa taas girl. Is this legit na lang talaga dai? Feel ko murag na sa taas. Asa na si Granny? Ay, pasilip nga. Okay, ang Spider Key atong mission karon. Ayun. Ayun. Okay, Spider Key wala man diri like murag nasa taas. Ayun. Ayun ang sinapit. Ayun. Asa kayang Spider K no? Like, saan ko ba nalagay? Nakita naman to na ako siya. Spider K, nasan ka ba girl? Magpakita ka na. Huwag kang kumaya ni Granny na hindi naman maganda. Chares. Okay, wala. Wala diri girl. It's si man yung salug, uy. Dayaw. Day. Yung salug, day. Let's say yun yung salug, girl. Yung salug, like, na over. Like, legit. Okay, so, asa kayang spider? Nasaan na ba yun? Feel ko parang nandito. Murag ako man itong nalabay, goro, diri. Wala, jud, girl. Asa ka to, girl, no? Asa na kaya to, girl? Like, oh my gosh, na para bang ayaw mo talaga kung ipa-escape sa car mo. Ayaw mo ba ibigay ang car mo, girl? Feel ko, ay, marag nakitaan ko niya sa CCTV niya. Okay. So, dapat din i-book-on. Ay. Para di na siya. Ayun. Okay, so nawala ang iyang ko ano. Okay, wala siya diri ang kuan. Asa kaya to no? Okay. Hala girl, asa kaya tong ano? Wala ti. Ay! Naglalagay ka pa ng trap dyan. Nakala mo naman matatrap Akesh. Ayun. Ayun ang sinapit. Ayun, like legit. Okay, sabot ay halala Ed. Hindi dyan. Ay! Asan shotgun? Like OMG. Like nasaan na ba yung shotgun? Okay, so wala jud doy. Asa kay ito na ako nabutang. Wait lang, mag-isip-isip sa ako girl. Kay murag, oh my gosh. Nakitaan man to na ako siya as in murag. Diri kito na siya nakitaan. Like legit, wala diri. Mabalik ka diri girl. Okay, wala diri girl. So you can see wala siya dira ma'am. Ay, let's see. Ayun. Okay, wala po diri like OMG like legit. Wala diri girl. Asa kaya to no? Feel ko na pa to isa ka main door na ano, wala na ako naatuan. Okay, murag na pa di isa. Ay, katubit ang duha. Ah, okay. So girl, asa na kaya to no? Like, is this legit? Okay, so wait lang. Mutingog ra ba dinig kalit iyang kuandri? Kaya asang spider key? Oh my gosh.
Okay, wala dring spider key. Wala po sa taas. Okay, wait lang. Ay, basi na diri. Ay, wala. Okay, bahala na dira. Okay, basi na diri girl. Ay, wala diri vayot. Ay, tara. Gibalik ra jud. Salamat. Salamat, day. Salamat sa pagbalik ani day ha. Yak ka lang bayot. Gusto ka frozen ka bayot? Ma pure foods ka ma frozen? Gusto di ka ma-Elsa. Gusto ka ma-Elsa. Imong ganahan gusto ka ma-Elsa. Pero di man kasi Elsa og nang mura man kasi Balmon. O dire. Ayon. Ayon ang sinapit. Nahimog. Ayon. Muna bayot. Di kasi Elsa og nawong ma'am kay mura kasi Balmon. Okay, so atong ang asa di ay? Wala po diri. Hala diri na lang jud kumutakas ani. Wait lang girl. Elsa? Ay hala. Ko pag dira. Dira sa ka girl. Wala po diri ang kuan. Asa na kaya to no? Oh my gosh. Ay shooter sa kakaron ma'am. Ay Elsa ka ang imong atake karon bakla. Hala, uy pag mo escape hala diri na jud ko escape dira like legit. Ay. Wait lang. Ayon. Naging ice candy. Ayon, naging ice candy siya. Ayon. Okay, so wala diri bakla as you can see. Wala diri ang hala. Hala asa dito? Hala gabalo na kog pangita ba. Kisa ubos murag I think. Ayon. Ice candy na naman ang bakla na yan. Ayon, naging ice candy. Ayon. Okay, wala diri. So, dalaon na ito ni perminted ay. Kaya itong pangitawon ang spider key. Wala. Teddy bear man eh. Lumurag na siya diri. Okay, wala diri girl. Okay, diri daw. Ay. Okay, so dira na girl. Okay, wala diri doy. So, you can see wala dyan diri. Hala, sa main door na lang dyan ko moagi diri kay kompleto. Ayon. Bayot, ganahan nyo siya magpa-ice candy, ma'am. Mura jog lami. Ice candy, lamaw flavor. Ice candy, guys, lamaw flavor, ara. Ayon. Okay, so, kung di magina ko to makitaan, magdirin lang ko escape. Okay. Okay, master key. Okay, nadiri ang master key. Sa main door na lang kumuagi kay wala jud day. Like, is this legit? Sinadiri, girl. Okay, kahit anong sulok pa yan, girl. Wala talaga. Ay, hindi. Ang handle. Na walang master key diri. Yaw. Visit. Ay, granny. Grabe naman ito, oy. Nagbalo kog pangito sa spider key niya. My gosh. Kisa main door na lang tamo agi girl. Siyempre wala may spider key diri day. Okay, wala yung spider key. Okay. Ay, granny. Ayon. Sinapit niya yan. Muna granny. Okay, walang spider key, so kisa padlock key sa tong unahon. Of course, ang padlock key diri girl. Nawala po ang padlock key. Alam to diri. Tara. Ala, buto siya girl. Adza, buto siya oy. Ay, hala. Hilas like, uy. Wala legit. Granny? Iba ka na talaga ngayon, day. Ay! Tumatawa pa siya na para bang kinaganda niya yan. Kinaganda mo yan, granny. Butang pa siya trap.
Let's see, let's see. Let's see, day ha, let's see. Nasya girl, nasya diri girl. Ay! Umakyat na para bang aso. Okay, diri granny ha. Okay, okay, okay. Ay! Okay, wala. Dapat love it, diri ta di. Granny, diri ta bayot, like magpugsaan ta diri ma'am. Loosa man ni siya doy. Hello girl. Dahil na mo palit og ice candy day. Tara, tara, tara. Ara, ice candy persil. Bayot. Ice candy persil ta karon bayot, like legit. Okay, so diri. Diri ba to? Okay, so ay nanapot ta diri sa. Ay! Ay, ang code na diri ang code. Okay, ang code kay kuan. Okay, okay, okay. Patulong na po siya girl. Okay, dira, dira. Diri bakla. Okay, atong kailangan diri kay. Okay, okay, okay. Asa ma. Hala, let's see. Naabot siya dira, guys. Let's see, naabot siya diri, girl. Like, OMG. Okay, kanong naabot man ka dito, granny? Kanong naabot ka sa silong, granny? Kanong naabot man ka dito, granny? Okay, so natay code. Okay, ang code. Okay, tara, tara. Okay, love it. Natay code, girl. Ayan, ayan. Ayon. Ayon, naging ice. Naging ice. Okay, battery na lang, girl. Lala, asa tong? Ara, tara. Ayon. Okay, tara, okay, girl. Feel ko marag diri ka maagi. Feel ko marag sa ubos na pug ka maagi bakla. Halang master key na pud ang hala amaw jud ni oy. Ang master key na ay let's see no abot na pud ka dira granny. Bakla, abot ka dira girl. Ano nabot man ka dira granny? Okay, so ang battery atong kulang of course. Okay, of course. Okay, ang battery ang kulang ha. Okay, ang ay wala wala. Okay, of course. Asa tong battery? Okay. Love it. Kuday lavanday. Okay, wala siya girl. Kaya asa man to yung mahiwagang ano diri. Tara, tara, tara. Lalit siday kung diri siya maagi sa ubos. Asa siya? Ayon, naging ice candy. Okay, master key na lang ang kulang. Okay, ang master key asa? Asa na ba yun? Wala man to na ako gikuha, di ba? Wala na ako gikuha ang master key. Hala. Nagiging ano na naman ito, girl? Asa ang master key? Hala, wait lang. Feel ako marag. Ay, tara, tara. Ayun, naging ice candy na naman ang bakla. Okay, so wala. Asang master key? Sinong kumuha ng master key dito, girl? Sino yung kumuha? Pasneya. Ay na, then aladay. Wala asa kung master key, like legit. Nawala na po ang master key. Master key na pagipangita sa bayot. Tumurag na sa taas. Legit. Ay! Atisa, nag-jogging na pa sa Atisa. Bakla. Hihi mo naman yung nag-jogging, ma'am. Tara, ayun. Ayun, nag-jogging na naman siya. Ayun. Ayun. Master key.
Wala diri girl. Hala. Hala, uy. Hala, asa naman ang mga kay diri? Hala, let's see lagi ni ay. Di ka sanang granny oy. Wala diri. Grabe ka tikasan. Grabe ka tikasan bayuta. Bakla, asang master key diri bakla. Holo doy, holo na wala na pala master key. Ayon. Ayon. Ayon, naging ice skin din na naman girl. Nagiging girl ice skin din na naman siya girl. Ki wala girl, wala jud daw as in. Wala ang master key. Ki basin na adiri aran ako'y crank ano. Wala diri. Wala po diri Ang tanging pag-asa ko na sina adiri ang master key bayot gitagak na ako day. Wa po do man. Sina diri. Wa man girl. Murag padulong siya, wait lang. Ay! Nakitaan ko niya bakla. Okay. Basi na diri ang kuan. Usam nang master key diri oy. Di na walang master key day. Ayon. Ayun ang sinapi. Ara ang battery, let's see. Naramani ka din ang bayuta ka. Nakita na ko ang battery girl. Tatra. Ayon. Yun lang. Wala na araman dito ang battery legit. Ayon. Parating ang bakla. Ay! Pasaka siya diri day. Ay, tara padulong siya diri girl. Ayun girl. Ayun. Yun lang. Okay, so ang teddy na natong kailangan. Okay, so wala siya girl. Perfect. Ayan din, nakita na ako ang battery die. Like girl, nakita na ako ang battery like legit. Kasi ang kulang na lang na ako dayon kay ang teddy. Ay! Ayun. Yun lang. Okay. Ayun. Pumunta din si bakla. Akala niya may lucky. Akala niya may lalaki doon. Baka talaga bakla. Ayun. Ayun. Ayun si bakla. Kita pa 30 seconds naman, di ba? Ay, paparating ang bakla. Dali girl, pagdali girl. Parang kinakabahan ako, para bang. Ayun, uto-uto. Uto-uto si Bading. Ayun. Ayun. Okay, so atong kwaon ang kuan, teddy bear. Of course, ang teddy atong kwaon girl. Chris dira na. Of course, ang teddy atong kwaon. Okay, since na-yatch man siya sa atong teddy bear. Hala, let's see, ang teddy bear na say wala. Ay, kung ignag imo na pong gi. Hala. Hala, nayabag na jud day. Unsa man jud ka granny, galibog na ko ni mo granny ay.
Wakwakar, mga watay ka. Kawatan, maguguro ka, bayhana ka. Hala din, nawala ang Teddy. Si Teddy na po nawala, girl. Galibog ko, wakwak pa na yung mga watay. Naambot na lang dyan mo, granny. Hala day, ay. Para bayot, dira, day, Galibog ko ni mo, granny, unsa ka, granny. Kawatan na. Na. Galibog ko niya, day, kawatan na babae. Tama to, dari ang teddy bear niya, diba? Ignag. Ay. Ignag, granny, mo na pong gibalik. Normal di ka kaliwat, day, oy. Wala, ay, tara. Ayon. Ayon, naging ice candy na naman. Ayon. Hala, yawa, weapon man ni asang car key. Asang car key? Girl, like legit. Okay, narad yung car key 3. Ay! Ay, padrong na siya, girl. Ayon, so makakatakas na tayo, girl. Ah, tara. Padulong na siya, day. Gajogging siya, ha. Tara. Gajogging ang... Yawa. Ay. Matugran ni. Let's go, girl. Ay! Ay! Bye, granny. Bye, abnormal. Finally, guys, nakatakas ako, guys, using car. Oh my gosh. Diba, like legit? Finally, guys, nakatakas na dyan ko, guys. Oh my gosh. Oh my gosh, thank you.